Kapulisan uban sa nagalain-laing sektor sa Katiningban nag-solidarity walk sa Yuganina Buntag. Tinguha nila nga mapalanog ang hiniusang baruganan batok sa kriminalidad o mga teroristang kalihukan. Si Chelo Valiena sa report. Pasado alas 6 sa ganihang buntag, gitadlas sa kapulisan ang kadalanan sa Dakbayan sa Mandaue. Gitawag nila kini og Solidarity Walk. Gipahibaw ni Superintendent Jaime Quiocho Jr. OIC sa PCR sa Mandaue nga nagkalain-laing sektor ang misalmot sa kalihukan. Matod sa opisyal, usa kini ka pamaagi aron mapalanog ang gimithing kalinaw sa mga Mandawehanon. Ayaw natin ang karahasan at gusto lang natin ang kapayapaan at kaunlaran dito sa Mandaue. Lakip sa misalmot sa Solidarity Walk, mao ang Muslim community nga taga-Dakbayan. Ilang gipasalig, muabag sa kapulisan aron mapabilin ang kahapsay ug kalinaw sa Dakbayan sa Mandaue panahon sa piniliay. With respect to our Muslim brothers, hindi naman lahat sa mga kanila ay involved sa terroristic activities. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.